Uy, na ako iba kong shampoo, men. Ako po, pinalit na ako sa ligaw. Pulihan na punta sa mga libakira. Oo, oh, dyan. Lagi dali na. Napalit na ni mama gusto ko sa shampoo. Oo, madam. Dito sa pharmacy. Kahit madam. hindi ko ka ma-allergy. Para na kay na yung mga pobre. Tama na po! Kamo na sab, madam, mao ni silang nangaway namo ni Gil tong una. Ah, mo na sila. Naman ni sila lista sa pang pobre. Masasagpuan, kay masig nabuta ra ka. Nanaamo sa pang pobre Ginoo. Ngay, di ba ka ba mo? Hamay, hamay. Tara, mga pobre! Pobre ka mo! Ma'am, diri nga area ta mag. Kamo na sad! Oy, ang una pa lagi. Uy, kamo mangingilog yun mong area. Hawa mo. Aho ning lupa napalit na ho ni panghawa mo hawa. Ito na! Mga pobre mga iro, hawa. Uy, mga pagbalik, di mo na lang mo diri sa among kaligo. Kinisugot akong madam nga mo gamit mo sa among water, which is lay mineral fresh from the mountain. Mason, among heritage, gikan sa among kaluluwa. Paligo na. Kaya usa na po gamit ninyo nga shampoo, pang pobre na pod. Dili. Gikan is Japan ang amin. For information, mga original ang mga Alabi, taga-imig ko Million, ana. million. Gana na. Spell original. ORI. Oh. Sure ka? Oh. Ang among shampoo, anti-dandruff shampoo with salicylic acid, selenium sulfide, coal tar, tea tree oil that manages stress. Di lang mo magwapa, wag ka mo stress. Ang amo ka jud with argan oil biotin. With moisturizer. With olive oil. With almond oil. With castor oil. With coconut oil and grapeseed oil. With canola oil. Good for the heart. Di lang gana inyong buhok. Gana pa mo og dughan. Ako sa akong madam. Inyo. Walang naluoy ko sa inyo. Mga palibhasa, mga iro. Shh, check! So kaya nga David, basihanan dani. Ang amo gyud, sesame seed oil, peppermint oil, sunflower oil, rosemary oil, lavender oil, And lemongrass oil. O, asa ka to, ana? Mas humot pa mis bulak. Humot, murag buwak. Buwak sa patay. Ang amo ka jud, Ayaw ba? Aloe vera. With avocado. With apple cider. And yogurt. Di lang langit ang awang inyong buhok. Lang sabkat. Ah. Magpakaon na po. Yaya, tanong ang payo. Ang amo gyud nay anti-hair fall para dili ka makupaw. How dare you? With multivitamins A, B, C, With iron. And zinc. Dili pa mo gwapa, mo sexy pa mo, ma healthy. Ang amo gyud na ay jojoba oil and honey para mga wala nang lumakato. Wala may God, it's my knowledge and wisdom nga nanubra. Knowledge and Ang inyong tanawan mong buhok namuha na high blood ka girl. Hair is healthy. Mo ba? Hilam! Mga iro! Niari ko diri sa ahong lupa kay gusto ko ako ra peaceful kaayo. Mga batasan nito. Wala po. Wala Ako, may madam. Wala may paki sa inyong mga gamit. Oo, gana og brand pero pang pobre ra. Piki. Pobre! Pobre! Pero Madam, bangon madam kay di away hawa. Nagkurog-kurog na ko ha. Away na sila madam. Oh my God, guys! Okay! Nay, mangkin niya naka. Kaya kuha ko si Ang mangkin niya, nay, mangkin naka ako nakabuhi. God! God! Guys! Hawa! Trespassing mo sa ahong yuta. Ano pangasakit sila madam? Magbayad ka ng isang bayad. Bayad ka. Bayad! Mga ira! Pang pobre.